Apan may sulan nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Tina, hingkod ang pangidaron. Itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa among bay nga nabaligya. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. O lagi, ma'am. Maningkamot ming makabayad anang utang nga, ma'am. Ayaw lang in taon mig iki, ha? Mobayad lagi mi. Oo, ma'am. Oo, lagi. Maningkamot mi. Ay lang in taon ng kiha-kiha kay mauwaw mi. Uy, labi na ang among mga anak. Oo, sige, ma'am. Salamat kayo sa pagsabot. Bye. Ma, si Ma'am Brenda na pud. Lagi, nak. Ikiha naman kunutan niya. Unsa? Iko gusto mapriso, Tina. May mapriso ba gud anang utang ma? Basin kay dako-dako naman gud ang atong utang niya, day. Nagkadako tungod sa interest. Pila man di ay kuno ang utang ma? 50,000 na kuno. Ha? 50,000? Uy, dakuan ang gud anak ma. Nagsugod ra gyud nas 20,000 pagka-ospital ni Papa nimo. Dayon, nadungagan pa. Mao miabot og 50,000. Unsaon naman na to pagbayad anak ma, uy? Ay, hingon bitaw ko ninyo nga di lang ko pa-hospital kaniya to. Unya, kuno pa ka na mo ipa-ospital adto pa. Wa sa nang tatay utang ron. Oh, unya, wa nasad ka. Dili na maupa, uy. Makitaan ra gyud ng kwarta. Kung ang kinabuhi ang mawa, wa nag-rewind pa. Mao sige ra, uy. Wala magkautang-utang ta. Basta kay gikauban ka pa namo ni mama. Pangitaan lang yun na paagi. Ang saon pagbayad ng atong mga utang. Unsa kahakon ato na lang ni ibaligyan atong bahay. Ha? Bahay ragid ang pwede natong mabaligya ini kay Timberland man ninyo taa nga ato nga gitukuran sa bahay. O maora man gini nga atong napundar. Wa matay laing kabtangan. Unya, kung mabaligya. Asa man tapuyo pa? Mangita lang una tagkaabangan. Mao nga, pangita mo og bayer nining atong bahay. Oo, sige. Ako'y palit ini inyong bahay. Salamat, sir. O, unsa may atong paagi ini, sir? Maghimo tag kasabutan. Nga kining inyong bahay, napalit nako sa maong kantidad. Bisan og 110 lang gud. Ang importante nga may papel kong magunitan nga ako na ang bag-ong tag-iya inyong bahay. Why, problema na, sir.
O perma mi. Og mangita taglaing mo witness. Puyan ba ninyo ning among bahay, sir? Kay mohang nyo sa bunta, mi sir, o pila ka adlaw. Aron mi makalalin ba? Ay, dili ko mo puyo ininyong bayo eh. May bahay naman gud ko. Plano ko ning paabangan. Ha? Kung mauna, sir, kami na mo abang ini. Aron dili nami magbalhin-balhin. Oo, sige. Kana pa nga, dili na ko mangita pag muabang ininyong bahay nga akong napalit. Recorded by X Thunder Gaming. Nisugot ra nakapalit sa among bahay nga kami ra usab ang muabang sa among bahay nga among gibaligya niya. Nagpasalamat mi kay dili naman mi matagba og pangita og bahay nga among kabalhinan og magkakot-hakot pa sa among mga butang. Nakabayad gyud taon mi sa among utang nga 50K. Bahala og nabaligya ang among bahay basta kay may kalinaw na mi sa huna-huna nga wa nay magsigi og tawag namo aron maningil og manghulga sa akong parents nga ikiha. Apa ni abot ang higayon nga papahuwaon na mi sa among bay sa nakapalit ini. Onya. Ha? Papahuwaon namin nimo, sir? E gamito na nako ang akong bahay. Ako ning ipa-renovate og maunay among puyan. Sir, Unsa, sir? Hala, sir. Papawaon mi dayon. Sa daling panahon unta, kay naminyo namanggod ang usan nako ka anak og adto sila balhin sa among bahay. Maong kami sa akong asawa ang muokupar din eh. Pwede hindi lang karon dayon, sir. Oh, siyempre. Di masag ko ingon anak kasalbahis kod. Taga-amat na mong higayon nga makabalhin. salamat kaayo, sir. Okay, sige. Maorte akong tuyo ninyo. Ug maayo unta kung makabalhin na mong dayon. Kay sunbuwan na ang kasal sa among anak. Ug magpa-renovate pa mi aning inyong bahay. Sige, sir. Salamat. Sige. Alfredo, unsaon man nato ini ron? Asa man ta mo balhin nga papahawaon naman tas nakapalit ining atumbay? Ay kasayo na na. Tabangan to makatukod og laing bay. Unsa tiyo? Panday ba ako? Tabangan na to ang pagpatukod sa bag-o yung bay. Bisag gamay lang god, bisag payag lang. Importante nga, di mo mawanan og binitan. Pila ra na. Digang kahoy o kuwari ay, tumagamit ka, tumahaligi. Digang lukay nga matop, puy kawayan nga itong isawag. Bungbong itong problemahon. Unya tiyo, asa man pod mi magtukod og bahay. Di harap mo sa giangkol yung yuta. Doon sa bay nga inyong nabaligya. Sige tiyo, akong inon sila si mama ug papa. Nagtinabangay kyud ang atong mga parentes pagpatukod sa atong payag ina. May kapuy-an na kyud taday. Mao gyud ma. Basta magtinabangay lang, masulbad naman gyud ang problema. Unsa man eh? Uy, anong may bahay mo mga tukod din eh? Sir, amo ng payag. Anha naon niya mi mo balhin diha. Dili mo pwede makatukod og bisan payag man lang tupad ining among bahay nga akong napalit ninyo. Kay ako na ning luna. Ha? Nakalitan ko sa gisulti sa nakapalit sa among bahay. Kung nganong giangkon niya nga iyahan na ang yuta, nga bahay naman ang among gibaligya niya. Wa may labot ang yuta. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Usa ka timberland kining yuta nga among gibayan. Unsa man di balaod aning pag-angkon sa yuta nga timberland? Pwede ba ni namong mapatitulohan o kami na ang manag-iya? Ikaduhang pangutana, may bay may nga natukod sa usa ka timberland. Among nabaligya ang bay, apan ang kunon man hinuon og apil niya ang yuta nga bay raman ang among gibaligya. Husto bagod na? Ikatulong pangutana, gusto unta namong magbahay kilid sa bay nga among nabaligya. Dili man sad mosugot ang nakapalit sa among bay? Unsa may among buhaton? Ikaw pa to katapusang pangutana. Doon nami kasabutan sa nakapalit sa among bay nga pinirmahan namo ug may usa ka witness
Nga klaro man nga bayra ang among gibaligya ngadto niya. Wa man sa kasabutan nga apil ang yuta. Unsa may among buhaton ini? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tina. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, og akong tingog, it's me, ako today, ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan, sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal. Of course, ang mga emotional na itong mga pangutanag, mga problema sa mga gibiyaan, nasawi, gipasakitan, gipasagdan, giblock, ang saba, gi-unfriend. Uy, hala, ipada ng inyong suwat di, ato ng paghahisgutan din ha, no? Ang mga problema na to sa ato ang mga kabutangan, dokumento, relasyon, pagpatrabaho, ug uban pa din ha, nga nagkinahanglan sa kaalam sa balaod. Attorney Elaine, good na guys. Ako gimutubag ana. Very ready to help you. Of course, sa mga medical nga mga pangutana ug mga problema na agyod si Dr. Rene Obra nga motubag sa inyong mga pangutana. Busa, unsay buhaton? Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang mga naminaw nato karon sa ato ang programa ug ang mga naminaw nga maski pag humana ang time slot pero kay naaman tay Facebook, na YouTube, nakapaminaw ra gihapon mo sa ato ang programa. Big shout out to everyone and to all of you. Salamat kaayo sa inyong padayon nga pagsubaybay, pagsuporta, paghigugma sa ato ang programa. Sus, one of the longest running radio program ni in the country. Kana gyud, kaingon jud ko, daghan jud mayon nga attorney, sukad pag ni pagkagamay. Actually dili pa gani siguro akong tingog ang inyong napamati, no? Ang tingog pag yun sa the one and the only at that time, may her soul rest in peace, Doktora Abogada Lourdes Libres Rosaroso, nga maog yun nagspasiugda aning programaha, wa sa diyoy makatupong, wa diyoy makalabaw in town ato ni Tita Lourdes, no? Gikan na siya sa Alicia Bohol. So big shout out yun ninyo tanan mga naa din ha sa Bohol, mga naminaw nato karon. Kumusta mong tanan? Marso na gyud guys. Sugod nag init no, kamatmon mo. Dili ang ulo ha. Nga na hagbay ra mapig maski wa pay Marso attorney init na gini ang ulo. Ogoy, di ta mo sabay sa kainit sa panahon. Dapat kita magpabiling kalma ug bugnaw atong pangisip ug atong utok. Bawal putong, bawal maglagot. Mabati tag naong, oy, umagsikit tag alboroto, ya alkansi kita kay ampikas ba muraragwa na. Ya kuman mo samot ra ba tag kalagot usahay, agoy. Ayaw sakye, no? Kay usahay gara-gara na. Ayaw ay tupungi nya alkansi ta. Magpadata, hawat lang ya. Ana lang good kalma. Kalma universe ta guys, ha? Hi, letter sender nato karong adlaw si Tina, 30 years old. Wa man siya musulti pila edad niya no si Tina, pero wa pud ba akong tan-aon be. Gipadamang gud niya sa kini ang Akong Suliran official writers page gani lahi ang iyahang pangalan sa Facebook. Di lang po nako ihisgot kay basta hindi sad siya ganahan no. Isibya nato yang pangan, but thank you kaayo to you for writing to us ug sa imuhang pagsalig nga kami makatambag nimo no. Sumo nang nisuwat gyud ka. Okay? Naamang gud ni silay balay nga nabaligya siya ug sa iyahang mama no. Unya kay naalagi sad sila'y mga utang kani gyud usahay sa kalisod usay mapugos ta no. So nahog sila nga ilahang napugos sila kinalagi utang, gibaligya nilang balay, unya ang katong nakapalit nisugot ra pod nga nag-abang sila. So instead of the owner nahimo na hinuon silang renter sa ilang kaugalingong balay pagka lisod no, unya that way nakabayad sad sila sa ilahang utang. Kaso lang nga
nagkaproblema pud ni. So una niyang pangutana, usa ka timberland kining yuta nga ilahang gibalayan. Unsa man di ay sa balaod kanang pag-angkon sa yuta nga timberland. Pwede ba namong mapatituluhan og amo nang mapanag-iya? Okay. Kay nagkaproblema man sila kay ngano ang ilahang man gud di ay balay. Ang gitukuran nga yuta ang classification timberland. Okay. Kaning kabahin sa mga yuta guys ba? Lain-lain ni silang classification na ay residential, na ay agricultural, na ay commercial, ug naapoy timberland. Nganong need man na nato i-classify ang mga yuta? Kay tungod, ninhanlan man gud ta mo zone. Kay imagine na, ug di nimo i-zone ang kanang dinhas ayalam, tukod kag balay nimo dinha, nga nakatunga-tungas mga building dagko kaayo. Or balihon nato, tukod ta direk mga balay diri, kuman kalit lang nimo tungang ayala, na warehouse, na pa industrial, no? Daghan kana sa classification. Depende sa gamit kay gina-zone man pud na nato, depende sa area. So kung unsay nakabutang dinha, maura nay allowable use para sa classification anang yutaa. Ang timberland, on the other hand, is a classification that would say nga ang tag-iya na gobyerno ug dili na siya mapanag-iya og lain nga tawo or pribado nga individual, maski pag korporasyon or private individual. Timberland ang pasabot ana. Although, naanay mga certain exemptions nga applyanan nimo kung musugot ang DENR. Kay kanang mga timberland, sakop man na sa DENR. Kay ang part man sa kalikupan nga ilahang gitagana, kay di man tanan pwede na tuhot doon nga gamiton. Gamitog balay, gamitog mall, gamitog airport, gamiton og warehouse, dili man. Magbilin man gyud ng gobyerno nato para pod sa atong kalikupan nga dili sad siya pwede hilabtan or gamiton, no? So pwede na siya nga makahatag kag exemption, no? So kung naabay balaod, pero di ko ka-guarantee kung i-allow mo. You have to go to the DENR para ma-check ninyo kung pwede ba mo for exemption o ma-admin title mo. Okay? Ikaduhang pangutana, may balay mi nga natukod sa usa ka timberland. Among nabaligya ang balay. Apan ang kunon man og apil sa nakapalit ang yuta. Husto bagod na. Okay, dili siya sakto. I hope nga imuhang gibaligya ang balay ra. Kay ang kanang timberland, di gyud na nimo mabaligya kay di man katag-iya. Pero pwede man og ang balay lang ang iyahang gipalit. At the risk nga kung papahawaon mo sa gobyerno, wa sad gyud siya mabuhat but to vacate the property. Okay? Pero, pwede nyo mabaligya ang balay. Ang balay ra, but the timberland cannot be owned by anyone. Maunay giingon nga inalienable and indisposable. Dili siya pwede mabaligya, di pud siya pwede maangkon. Okay? Ikatulong pangutana, gusto na unta namong magbalay, kilid sa balay nga among nabaligya. Di man musugot ang nakapalit sa among balay, unsa man ang among buhaton. Okay. Wa ko kabaw unsay inyong kasabutan o giunsa ninyo pagbaligya. Ang number 1, i-assume na ko nga nagtuo mo nga mabaligya ninyo kay kamoy tag-iya sa yuta. Nagsabot mo nga unsa kadak-a ang yuta nga palito niya, dili ba ang tibuok luna or ang area ra kung asa ang balay. Kay kung muna yung kasabutan, pwede ka mo tukod. Pero kamong duha, wa gyud mo gigipanag-iyang yuta kay timberland man siya. Pero pwede ka makatukod didto until ingnon kas gobyernong hawa. Okay? Unless lihokon na nimong papilis nga makakuha kag sulay og exemption kung tugutan pug ka. Ikaupat og katapusang pangutana, do na mi kasabutan sa nakapalit sa among balay nga pinirmahan namo og may usa ka witness nga klaro man nga balay ra ang among nabaligya. Wa may kasabutan nga apil ra ang yuta. Unsay among buhaton ani? Aw, kana nga klaro ang atong kasabutan, kana pod ang ato ang sundon. Dili niya pwede pod moingon nga i-assume lang nato no nga legit ang inyong pagpanag-iya sa yuta, then kinahanglan nga mutuman siya nga iyang napalit ang balay ra, dili ang tibuok luna nga imo pong pagtuo, imo pong gipanag-iya. Pero again, mag-remind ko, timberland ni why tag-iya ninyong duha, no, kung maabot ang panahon. Pero of course, wa man puy mo pugong ni mutukod ka kay wa sa jay katungod mo pugong kay di sad siya tag-iya. So para
para nako padayon lang sa dinha og tukod, I am not, pero with the knowledge nga giwarningan mo nga kabaw mo sa risgo nga inyong giatubang in the event nga maingon ang DNR nga dili mo pwede dinha. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhiga pon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.